Bantayan nato sa atong pagpangalagad. Kay nasayod ka nga ang buhat sa kaaway. Ana ala sa atong palibot. Kung asa kaluya, at po kaniya puntriyahon. Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus. Suktanan na to karon. Daghan kitag mga struggles nga mga nagian, daghan kita mga pagsulay nga nagian sa ato ang pamilya, sa ato ang simbahan, sa atong mga kaila, daghan tong mga struggles. Pero nag-ingon ang Diyos, ayaw kahadlok. Kay ako mag-uban kanimo. Hinumdumi, nidoon na ka na nako, nidangop na ka nako, nidoon ka na ako kay tungod kay imo kong gika saligan. Kanya sa time nga nahimok ang Kristohanon, napuno na ka sa kabalaka, mga problema, nag-uol na ka hinuon pag-ayo. Nga naam launta ang Diyos nga angay na itong katampitan sa kinatibuk-an na itong kinabuhi. Karon nga kagsuunan, aduna na ako pangutaan na karon. So, nga nung nahitabo man kato ni Pedro sa dihang naunlod siya. Sa dihang nilakaw siya o naunlod siya. So, kagsuunan, aduna lang ko ito kapunto na kung isyon nyo karon. Nga nung naunlod si Pedro. So, makagsuunan, kay klaro kaayo sa giingon makagsuunan sa verse 30, nag-ingon siya, nga apan sa dihang namatikdan ni Pedro nga kusog ang hangin, nahadlok siya o inanay siya nga naunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwa sa ako. Magigsunan, sa diha kita karon, nagsunod na ta diha kang Kristo. Nagpagawa na ta diha kang Kristo. Sa mga tao nga nibati og kaluya, kalaay sa pagpangalagad tungod kay na-distract sila nga naa sa ilahang palibot sama kang Pedro. Gitawan mo sa Ginoo, doon na si Pedro, pero nilingi siya. Paglingi niya, nabati niya ang kahadlok tungod sa kakusog sa balod o sa hangin. Nawala mga kaigsuunan. So ato nga time na ginahinay siya o kaunlod. So sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, bantayan nato sa atong pagpangalagad. Kay nasayod ka nga ang buhat sa kaaway. Ana ala sa atong palibot. Kung asa kaluya, at po kaniya puntriyahon. Luya ni siya. Sa adlang Domingo, tagaan ako rin sa daghang trabaho. Kay mas iyang ipriority ang trabaho kasi sa pagpangalagad. Na matikdan ni Satan, may mauna imuhang luya. Adlang Domingo, tagaan ako rin sa insaktong trabaho. Na ipanalangin na maabot niya. Kay alha siya luya. Sumakay sa lantahaw na to. Mismo sa atong kagalingon lang tao nato kung ahak kita luya. Kaya mao ka na ang usa nga makahatag na itong distraction sa atong pagpangalagad. Adlang Domingo, sayod sila nga adlaw sa Ginoo. Tuwara na to, nag-shopping, nagtrabaho, nang inabuhi. Naghatag og distraction. Basta lang tao na ito mga kagsunan. Unahon ako ang pagtrabaho, ang pagsimba. Maintin dito ang Ginoo, magpanalangin ako. Di ba? Unahon na ako ning ubang sa kong barkada, kay talag sa rami magkita. Maintin dito ng Domingo. Sinumdumi mga kagsunan, maabot sa time. Maabot sa time. Nga magpangita. Magsige na kagsampit nga, Lord, na nahitabo man ako ni. Nahitabo ni mo na problema ha, kay tungod kay mao ka na ang unahan ni mong giuna. So mga kagsuunan, sayod ka nga sa pagpangalagan, individual ka nga nagyan, mga dagang nagyan nga mga distraction. So busa, ang ito pagkabantayan sa ato ang kinabuhi. Kaya matuta sa verse 31, so sa diha nga na-distract siya mga kagsuunan, wala gihapon siya gipasagdan sa Ginoo. Sa diha nga si Pedro na ulo na siya. Diha dayon ni sangpit siya nga, Lord, tabangi ko.
Kung sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan, kung mapandol ta sa ato ang pastor, mapandol ta sa ato ang membro, mapandol ta sa ato ang ginikanan, sampita dayon ang Ginoo. Nga Lord, naluya kung tungod anak niya. Hinamdumi sampita ang Ginoo, kaya ang Ginoo, andam nga mutabang kanato. Kaya naaman siya kauban sa ato ang kinabuhi. Busa tinguhaon, nato pag-ayo mga kaigsunan. Kaya nasahayod ta, nga ang kinabuhi sa katao nining kalibutan. Daghan gayud kaayo nga pag-bantayan. Kaya matut-usap diya sa Salmo 37, mga kaigsunan. Versikulo 23, ingon, ginayahan sa Ginoo ang mataglakang sa tao nga nagkinabuhi nga matinumanon kaniya. 24, bisan mapandol siya, dili siya matumba tungod kay gikuptan siya sa Ginoo. Kung sa imo ang pagsilbisyo diya sa Ginoo, kung kasing-kasing nga bisan pag matumba ka, madiscourage ka anang tawana, hinamdumi kanunay ka nagisapuang sa Ginoo. Kanunay ta nagisapuang sa Ginoo, kanunay ta nagikuptan sa Ginoo. Katungod kay ikaw, imo namang gitugyan ang imuhang kinabuhi diha niya. Kasagaran sa mga tao karon, gamayng problema, gamayng kabalaka, gamayng pagsulay kamagian, diha dayon muhunong o pagpangalagad. Wala nila kuha, wala nila batuli. Kung maayo ba si Kristo silahang kinabuhi? Maayo ba si Kristo sa toong kinabuhi? So mga kaigsuunan, dapat kung ma-distract ganita, dapat natong huna-hunaon na ang Diyos di ay wala nagpasagad ka na ito. Kaya bisan na ito nga mapandol ta, anaa siya nga andam na mutabang. Busat tinuhaon nato sa toong kinabuhi sama kang Pedro, mga kaigsuunan, bisan pag na-distract siya, isang pit din sa Ginoo, diha dayon o diha dayon usab gitabangan siya. Isa naman na-distract sa pagpangalagay. Kung na-distract sa mga kaigsuunan, sampit sa Ginoo, kaya nasahid ka, matod pa sa libro sa Isaias, mga kaigsuunan, ang Diyos dili bungol sa imong pagsampit. Ang Diyos dili bubuhi ang kamot sa pagsapuang nimo, sa pagtabang nimo. Busa karon mga kaigsuunan, ang atong hinumduman, dapat bantayan nato ang makahatag og distraction sa atong kinabuhi. Kay kana di ay ang gamiton ni Satan para mas maluya ta pag-ayo. Himoa nga imuhang weaknesses, nga imuhang kakusganan. Oy, luya ko sa pagpangalagad. Pakibisugon ako nga magbadasigon ko.